Ang pangutana karon, nayubang tao nga wa kabalo nga dagan day tao nga wala ganahin nila. Ang mga nagtubal at least kabalo mo nga dagan tao ganahin ninyo. Ang pangutana, nayuban mga tao nga wa sila kabalo nga dagan day di ganahan nila. Ito. Good day, people! Yes! Another great day na po. Siyempre, oras na po para sa atong Q&A portion. This time, ang naghatag sa ako isang Uy Masoy gihapon, makers of fighter wine. But this time, ang ilang produkto, medyo social, pang bargain na siya. Available na siya sa market. Ang Drunk Barista. Yan. Drunk Barista. It's a coffee vodka. Shake, shake, shake. Shake, shake, shake. Salamat kayo sa Slurs Chicharon. So, mataka ka hindi oro ka, matukag lang lugat na gusto ka magpasalubong. Slurs Chicharon. Thank you very much. Ngayon nagpadala sa ako og Twins Lampin Baby Comfort. Dili ni para sa ako, dili ni siya adult diaper ha. Sa bata ni. Makataba na yung ekonomiya sa nasod, may gala. Thank you, thank you, thank you. Akong question for today. Nganong walay ganahan nimo? Sugdan nato ni Megala. Dagan salamat. Almost 200 ang nag-comment. Pero dagan-dagan gid way gaganahan sa ila, no? Ako lang naggipa ko kay uban balik-balik ra manggod. Akong unahon ang pinaka una nga nabasa na akong comic kang Al Moralde. Akong idol gihapon nga tigbot og mga jokes diri sa Cagayan de Oro. I-search ninyo na siya, Al Moralde. Ingon siya, walay ganahan nako kay daghan daw ko babae. My God, Al Moralde, kung nagtanaw ka karon, I feel you, bro. I feel you. Bro, ana gina bro, muning consequence na to mga gwapo, bro. Diba? Daghan chicks, tabi na siya, di ko ganan siya daghan kay chicks. Sometimes libo kayo mga babae. Kung daghan chicks, minto si gwapo, diba? Pwede mo ganahan. Kung na po ba lalaki, walay chicks, kay pangit, di gyapon mo ganahan. So, sa magin yung gusto? Gwapo o pangit? I know. Ang yung ganahan, presa mo Dili gwapo, pero lakas og sex appeal. Al Moralde, thank you. Si Choco Pampi, walay ganahan nako kay gwapa ra siguro kayo ko. Basin kung makig-cross sila sa ako dili na sila mapansin. Insecurity sucks. Meaning manguha daw siya og media sa security. Insecurity sucks. Then kanang i-judge na ka nga wala pa kanilag yun, wa pa ka nailag yun sa imuha. First impression be like. So mato pa ni Choco, munang way ganan sa iya kay gwapa ra kay siya. See? Tapos yun yung makikipag-close, ma-insecure lang mo. Ay, tama din Sa bagay, kung ikaw medyo pangiton ka, tamuabay ka gwapa, medyo ma-vlogsig ka, munang dapat mamili kag barkada. For example, muna imong naong, dapat ang imong naong, muna na'y pinakagwapa sa barkada, dapat way mo labaw ana. Kaya kung napay mas gwapa ana, my God, pangit kag naong. Diba? Munang bitong ako, na mga barangay gwapo, di kay ko magsagol-sagol. Kaya kung walay barangay gwapo, ako lang isa, my God! Sa mga barangay, gagugubtan ko. Pero pag nana sila, my God, mura na akong driver nila. Si Chai, love heart. Dili sila ganan ako kay dili ko gapautang. Kay kung na ako'y mga kailaw parinting nga gatchat nga pautang ako diha Chai B, ako man din silang i-unfriend og FB or i-block. Honestly, tinuod jud na siya kakapoy ra diri sa abroad. Mag-brush og bawol unya abi nilag sa pian na ta. OFW din sa tama.
Naiuban kay abi ko OFW mo chatin. Uy friend, i-miss ko si mo friend. Gwapa kay ka friend. Ay, kabalo ka friend. We miss you na gyud sa barkada as in. Kanang friend. Ako mama friend ba? Sakit friend. Tapos kailangan ko kwarta friend. Ikaw sad mo ba? Di ba ito naging adlaw kay nagsakit imong papa, imong uncle, takon imong mama na sad. Yung imong utang dahil i-black bay. Si Kiss Gales. Para sosyal, Kiss Gales. Tungod kay maldita kuno ko. Sayop di ay ngayon ani akong naong nga maldita burn. Alangan naman nga sige ako ngisi, mura ko buang tama din naman. Napoy mga tao, ngayon ani. Ang normal nga naong, ang nasuko nga naong, ang happy nga naong, ang katulgon nga naong, og bag-ong mata nga naong, wala palang mo istorya ang kilay gataas na daan. Walang bida kung walang kontrabida. Kaya hanggang ngayon, walang makaagaw ng trono ko. Wala palang mo istorya, malditahon na mo nang maglagotin ka. Maglagot yung ganang niya, ano naman. Murag yung ganang irop bitaw, nga murag paak bitaw. Kulang lang mo yung mata. Pag istorya. Kaya sometimes na ingana, malditag na pero buutan. Napoy ba nga, buutan og naong, pero maldita di ay. That's why don't judge the person according to the face. Di ba? Rani, di ba? Kani nga nung ingon nila chick boy daw ni. Hagas. Kabutan, Rani. Kaila sa banto kay wala man ko'y kwarta. Ganan ra sila sa imuha kung na kay kwarta. Bitaw, dili na sabay among trip. O pwede sa. Kay samo kung saan ang mag-friend kang way kwarta. Ikaw pa'y mo dool. So imo siyang sabayan. Pag yun mo, friend, ubanin sa ko friend, wako'y kwarta friend. Ako na plate friend, mo ba friend? Friend, gutom kay ko friend, wako'y lunch friend. Ako na ipakaon ni mo ba friend? Wako'y suoton friend, pero mo kasi mo sina. Friend, ako'y sinina friend. Mo ba friend? Lalain na ni mo friend. Oy, friend, kanang, wako'y panot bros friend. Kulang na lang, iya. Friend, imo na lang nitanan friend. Gasto kay ka friend. Tapang man mo pakaon friend. Akay 20 dia friend. Huy! Ano siya makalago sa mga way kwarta? Ang pangutana karon. Nayubang tao nga wa kabalo nga dagan day tao nga uda ganahin nila. Ang mga nagtubal at least kabalo mo nga dagan tao ganahin ninyo. Ang pangutana nayuban mga tao nga wa sila kabalo nga dagan day di ganahan nila. Ato. Yan ngayon ang tip. Okay? Mo ni kasagara mga timailhan na way ganahan ninyo. Kasagara, una, for example, nebot ka sa kanang paborito ni nga tambayanan. Naiuban ni nga mga friend. Oy! Pagkapay ni mo, maksud ta kay story. Di na siya mo tanaw. Oy, pre, matingala ka, mahuman na lang ka, wagi mo dool sa imuha. Kana, mga ginagmay na nga siya. Nakasako ang mga tambayanan ha, mga batchmate ni mo sa college, high school, igulang mo yan mo, pero di sila mo dool ni mo. Kana, pwede na nga timailhan. Number 2, pwede sad nga pagsulod nila dili siya mo eye to eye contact. Oy Bernie, mulaos dayon. Pata dili gyud na siya mo ganahan mo eye to eye contact sa imo ha. Timailhan na medyo ayon na sayo ha. Karon kasagara ingani na itabo sa Facebook. Matingala ka mangita kasi mong friends. Pagpangita nimo sa mga friends, tingala ka. Asa na ko mga friend? Dili ka ako makita kong friend. To sila, asa ka to? Malamang, giblock na ka. Muna hindi mo sila makita, i-search na mo sila. Asa to siya? Si Albert Chuva Chuchu. Hala? Friend man sa una? Wala. Friend, malamang giblock na ka sa Facebook. Di sila ganahan nimo. Diyos ko po. Kani, wala sila'y time sa imuha. Nag-text ka, oy friend, uban ta Thursday friend ba? Kanan ako'y lakaw ba? Ako'y libre. Kung tanan nilang tubag, ay friend, busy man ko friend. Ay friend, sayang kay friend. Nagyo ko'y lakaw friend, importante. Ay friend, mag-overnight man din mi friend. Ang worst yun ka nang diyan na sa adlaw. Friend, anak ko diri friend. Asa na ka friend? Hello friend, sorry kay friend. Kanay emergency sa balay. Murag feeling bitaw nimo nga tanan na lang mo giimbitar ilang mga relatives kay madisgrasya. Uy friend, ano naman ka na naman ko diri? Hello friend, sorry kay friend kay na emergency sa balay. Akong papa nahulog sa kanal.
Amo ba? Isa na po, friend, na ako diri, friend. Wala, friends. Sorry kay friend, kay apaso na akong kuya, friend. Kaya ang ilabit ang motor, di na mohawid ang brake, nilahos daw sila sa elf. Amo ba? Friend, asa na ka, friend? Anak ko, friend. Hala, friend. Padulungan ka na ko diya, friend. Ang ako mangon, friend, nahulog sa imbornal, friend. Murakag. Nakay ko, malason ka. So, tanan na lang sila busy, di sila mutunga. Di mailan na nga, di sila ganahan mo. Nako, ito pa isa. Walay gusto mo celebrate sa imong victory. Oy, friend! Nakadaog ko, friend. Magkita ta, friend. Magkonta, friend. Ay, friend, kanang congrats, friend. Pero, naman ko ilakaw, friend. Ay, tanan na lang victory nimo na nakadaog, nakapasar kag exam, nakaabot siya sa kota or nakay nadaogan sa kuan, pero walay mo celebrate. Friend, ato mo, friend, nagpalitsyon ko, friend. Kay daw biya ta, friend. Ha? Busy ka, friend? Sige lang, di ka busy, friend. Di ba, friend, mo makitrabaho, friend? Busy gyapon. Walay gusto mo celebrate sa imong mga victory. Ito, magpalabas ka og magpagawas ka og imong problema. Tanan na lang mo pagawasan sa problema, wala sila'y L. Friend, kanang kuan pre ba na ko'y problema? Ama o ba? Ay sige pala to sa di ko, friend, kay gisugo pa ko, friend. Friend, kanang kuy ako gi kong problema, friend. Amo ba, friend? Kadyo na kay friend ha, mula balikan lang ta ka, friend. Wala sila ipakialam sa imong problema. Kapila ka nag-live sa Facebook, niabot na lang 30 minutes, tulo ra gyud ang views. Hi guys! I just checked off a childhood bucket list today, and that's to visit the Tomb Raider temple here in Siem Reap, Cambodia! Yay! Cool! Imong mama, imong papa, imong igsuon ray nananaw. Nag-comment pa gyud sila, undangin na nimong kabuang diya. Kapila na ka nag-post o mga nindot nga butang, duha tuluray likes. Pero katong nag-post ka nga na-disgrasya ka, niabot og 100 likes. Friend. Delikado, friend. Way ganahan, friend. Kani, nagtapok sila, nagtapok. Number 2 gini, nagtapok sila. Pag abot nimo, ni cheka ka. Hinahina sila ni Sibat. Hinahina, hantod ikaw na lang isa, nagstorya. Delikado, friend. Muna yung pinaka number 1 para nako. Kana bitong kasagara sa Facebook na lang nimo nahibaw-an ng imong mga barkada, imong mga office mates, imong mga batchmates nang laag di ay nga wala kag imbitar. Kutob na lang ka sa, ay, nanglakaw doon sila. When ni? Hoy, nanglag. Tapos ni comment ka, ala, lain kay mo ay, wagin mo nang hanggat. 1 week na lang imong comment, wala gyoy ni reply. Friend, sorry. Dakong sinyalis ka na, friend. Kani ang challenge, friend. Kung i-share ni mo ni nga video, friend, tapos wala yung nag-react, friend, wala po ni wala ni like, ani, wala ni comment, ani nga video na imong i-share, friend, deactivate na lang, friend. Pagiganahan ni mo, friend. Wala. Nanonood naman tayo. At least nagtanaw ta karon duha, friend. Di pa katawa ta ka, friend. At least we're friend. Tosta, friend. Ay kalimti. Subscribe, like. Friends man tayo, ba? Ganahan mo sa ako, di ba? Pakishare. Ito sa sunod. Bye, guys!